Panangitan kap, bayran tagag 10,000 kap. Ayaw butare mo kagalingon. Unya, dito butar siya mong kalaban. Ganahan ka, dili. 1, 2, 3, labay! Animal mga bataa. Agay. Unsa man na inyong ganang mamunal may noon mo? Sana mga bataa ni oy. Ditso mo pamunal ba? Da, naunsa po di ka kapoy. Pag tuo man na magbiting nga nagiliyok-liyok sa mong bulak. Ikaw, maday na ka. Da, kamang-kamang pa. Tagam ni mo. Naunsa, mga kap diri, nung ka nagkamang-kamang sa mambulak. Dako ra ng ulo ni mo kap ba? Wadyo ka na kunahuna kung tama ba na imong gibuhat. Stilan kamang-kamang aning hapit ako dire kasi kauban niyo dabi. Pila mo kabuk diha? Mao lagi day na, mong nabunalan ka kay kamang-kamang nakagsugod. Napulo may kabuok diri kap. Ano man, kaya minimo? Si masure day mong budget diha. Ah, grabe po ka ba din oy. Napulo mo kabuk diri. Oh, napulo may kabuok diri. Nga naman di ay. Ah, grabe, daghana man na ninyo di ay. Bisig isa, wag yun mo kalimpyo sa iyong balay. Tanawa oh, pati bagnuta. Ano, kailangan rumugid mo mangamang kap. Kung ang tao ganahan sa imuha, bubuto gina sa imuha. Bisan pagpila ka kwarta imong hatag siya, basta di siya ganan sa imuha, di gyud na mabuto sa imuha. Sus, mauna lang gini nakita na kung nga diskarte. Kay mao po'y diskarte sa pikas mo nang ako na lang sabayan. Kung bataa mo ba, kusog mo marang harang sa kuha. Mura mo mamuto ha. Ang yung ginikanan akong gusto nga mga istorya, dili ka mo. Kuya na kay mo matubang sa kuha, kuya na kay mo manulte. Ay sos, si mo kap. Ay gid pag inana kap, kay sunod kap, sa amuha na po ka mong panya. Ingnan ako si Papa o si Mama, di kabutuhan. Basta na yung bataa mo, di ba mo madag komedya, oy? Kamu daw mabunalan, di ba mo masuko? Daro, inyo na niyo. Ay na mo pag dagyaw-yaw dito, magkadaot sa kuha. O daro. Okay ni kap, dawato na mo ni kap, pero bisag unsaon, di gyud mi mabalik kap. Di gyud ni mabayran kwarta mong ibuto kap. Kay imo man ning gihatag, amo na lang ning dawaton. Pero sa butadaan kap ha, kung kinsa tong nasa mo sulod sa mo kasing-kasing, mo gyud to among butaran. Ay, pila mo gusto ninyo day para mo baligin mo sa kuha. May nang magka prangkay-prangkahitan ninyo ba? Sige kap ha, balihon na tong sitwasyon kap ha. Ning dagan man jud kag kapitan kap. Panangitan kap, bayran tagag 10,000 kap. Ayaw butare mo kagalingon. Unya, dito butar siya mong kalaban. Ganahan ka dili. Mausab mo na huna dili. Aw, siyempre, dili, oy. Namusaw na pagdaog ana nga. Dito sa pikas, magpabutaro ni mo. Bisan pag sa 50,000 na mo hatag, di jud ko mo dawat ana. Tanawa ra, kusugi ka musulsul sa mua. Aw mo po na kap. Di po mo mabuto sa laing tao. Kung kinsa mo gusto mo, rin ito amo ah. Kamu ba? Pertig yun yung gahiya. Nagpakiluoy na kay Kodrino para inyo kong butuhan. Kuya, uwi kayo mo makaadto sa barangay. Kuya, kayo mo makapangay ginabang dito. Paliluoy din mo. Pero hatagan na yun mo. Nya karon hinoon nga. Magpakiluoy na po ko sa inyo para inyo kong butuhan. Karon parte yung gahiya. Ay kasuko kap. Ay may buti kung kinsa mong butaran. Eleksyon gini no. No masuko man kag ngayo may ginabang sa barangay. Ng opisyalis man ka. Maugid mo. Makabalos ako ninyo. Hala, lain na ni Kapoy, masuko man noon. Mo mga tao di ganahan sa imuha kay laing kay batasan. Ali Brel, sulod sa kuha. Ako, Saan may buhaton na to? basta sundugar ka sa akong buhaton. Bot-bot ninyo. Mudaog lang ko pagkakapitan. Di kita mo pansinon dito sa barangay. Magngay mo ginabang. Pantay lang si karon. Mangkunsa, matatripay din. Nana siya. Basta, patag mo na to yung kapitanan eh. Kita ka lang tang bubuan, Brel. Muna tong labayon ron. 1, 2, 3, labay! Run. Animal mga bataa.